Oh, try gali. 99 raman. Sa kwan, ano, Shopee. Sa Lazada. Shopee mo to. Lazada. Naman yung po yung Shopee. Lazada na tayo, nag-Lazada akong gikuha. Shopee man minute ko. Pero tanawag ini ang Oh, Realme? Realme si 11. Si 11. Guys, nag-order ko og ganang mystery box na napulo ka buok ni siya actually niya. Kasi syempre barato naman so akong gitry og napulo. So tingala ko kay dako gyud nga box nga mystery box unsa kay sulod ani. So hopefully yun ta makakuha ta og ganang arang-arang kay usually pag mystery box mo kay wala kay tay klaro makuha. Pero this time murag hoping ko nga natay makuha nga dako gyud kita ko man nasudlanan. Nay. Ano mystery box na iba? Akong order, nag-order sa Lazada na giabot daw kayo. Oh? Napulo ang mangorder ano niya diya na pagkamuha sa tindahan. Hindi mo maglabas tindahan. Gani kay pamumpraan ng tindahan kasi man mo tumbay ang Nagbayad mo ko sa kailan to lagi. Taka mo ko dai. ka. Daw sa ano? Napulo ni ka akong order sa mystery box. Barato na mo gud. Nakabayad na lagi ko. Dili na tanawag ni dili na. Sada ni na. Masa ko nga apple mimi. Yee, dako kasunan. Nay! Ano? Atong abrihan. Mystery box. Mysteries. First time ko nag-upgrade mystery box kay kuan kanang si mahulog ng mabuli. Naya ako anak ha. Kung nga ay pwede sa imo. Hindi ya. Guys, first time na ko nag-upgrade mystery box kay kabalo mo pag mystery box murag negative kayo ba kay murag usay wala ko klaro makuha pero ako nag-order ko og napulo kay nay nag-ingon sa kuha nga the more daw kuno ka mag-upgrade ako no og daghan o mag-order og daghan sa mystery box the more ang chances gyapon nga kuan makakuha og tarong. So diretso na. Kuan nang napulo ni kabuk sa Lazada na ko sa order guys. Ano sa Lazada napulo kabuk. Oh. Kalot ay ako hinay-nayon kita sa Grabe. Pasig na irit sulod. Basi ni balay suludan na nay. Ha? Basi ni balay. Okay, grabe magputos. Nana ko nito di ba? Labi. Ay, kuan ya, asa man nagikan day nga anday? Asa nagikan na? Darat na ano to? Tour ad nagikan. Ha? Ah, nagikan? Sa Lazada din. Lazada. Unsay pangalan sa kanana day? Store. Ah, yung kuan na to. Mas. Bibili kayo. Yan na lang. Mas na ang ngalan sa store ano? Nakalimot man ko to. Ikuan na lang. Ako na lang ikuan. Akong Hindi na mo ulit. Ang link. ibutang na ko diya. Akong ibutang sa link sa ani nga video ang ngalan sa store guys. So Yan, mang gilabay ang papinod. Sabot sa pagka-pronounce. So para mati ko masayo, ako lang isa. Tako man nga box pero mo gusto man. Oy. Tin. Tanawa. Kuan, nakipagong pang-repack sa kuan ay pang-repack sa Central. Social Lazada. Pang-repack Central. Saan niya eh? Sa lapay nga magkakama. Mga Filipino naman siguro ni kanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sana kadaghan kaya na. Uy! Mga Daghan! puro raman tiyali. 11 lagi ka po sulod. Ha? 11 ka po Nay ni sulod. apas isa. Pati ko puro na. Kataban? 3. 4, 5. Agong gagi ka naka-order may apong tong ay sa tong nag-order galay katong wire lang sa ang nakuha, wire sa cellphone. 4, 5, Pati mo na ng kwan o. Relo. 8. Sobrang duha! 12! Akong gi-order kay napulo. Basta kay napulo ya. Mabot. Yee! Ako ning tagsa-tagsaw ng kuwan. Biyak ka kin na amo diya kansa bana. Kung may pang babae, imo Kansa mi ani o. Abay nimo. Ay, sorry to pagkuan ni. Basta ni bike anang Pinakagamay. Amang tama. Bike lang ako, bike. Pinakagamay. Excited ka. Ha? Pinakagamay ka na. Pinakagamay. Baka na ulit na kami sulod.
gamay na ala nakasulat. Ani makauli. Mystery box sa Lazada na yan ako na try guys. Ako ay barato na yan 99 na murag 99 na natang sa ani. Mga papel. Ana man sila mag-order ta kuno kanang daghan kay para daghan chances pero nalingaw ko karon kay first time mo makita gani. Tenden. Tedeng. Naman eh. Ay, kwan sa kuan. Kuan sa kuan bisa ko kabalo kay. Vincent? Ay dili katong ay dili kuan ni sitoy. Dili. Duyan. Katong holder sa mas? Katong rubber sa mas. Mike. Ha? Mike. Hello, guys, today I'm going to order you don't want water. Mike. Mic test. Dire. Ako na yan. Ha? Ako na. Ah, Ano man ni? Hello na kuyang tagpilay mo chicken cordon. Buang-buang. ngano mo magkadag ba yan ito? Lagamay kay Mike. Nanay kuyang ipagawas ang no bimil kay imong kulang. Igo sa akong ginong Maria na pares may mugnaong na ako and diri na yo. So first among naabre, Mike. Diwat kang naong Maria na makita kang Maria na eh. Maria ka nang Ginoo. Pinaka trending na si Ah, Maria na. kita sa pagi ay. Langit. Katong kuan na siya kwintas dire nga nayo murag kanang murag dili katong dili kanang murag Misyonaryo siguro. dili murag bakol sa bakos ba na dili gibutang. Misyonaryo siguro. Ya, ayo inato ko ba. Perfume. Perfume. Pe. Ay, lagi perfume. High tech touchscreen nga perfume. Dili perfume. Ay, kuan. Jill, papada ko sa buhok. Kuan ay, mau kuan imong tudlo, tudlo. Pandako sa tintin ni Mat. Mat. Ah, lagi. Buang man sila nga sila. Binuang mga oh. Tendeng. Pandako na sa tintin Mat man ni Mat. So mana. Ini mula Jin. Oh, Jim, para butasin mong buhok. Bubaga ang buhok. Oh, very good, Japon. Ah, lipay na ko yatong isa. Makatabang sa problema. Ah, padakos tintin. Wala man. Ay, sige, tising ang inom ah. Adi ko. Ayo, inom mabuang. Pero manipin ko. Manip ang papel niya. Gani. Titanic man. Unsa man to? Nice na gani mystery box ba? Mura bitaw kag nag-exchange gift bitaw sa mga galingon bitaw nagpalit ka tapos wa ka balo kung unsay imong madawat. Unsa man na? Kani sa ninay. Ay, dinglit ako gina. Parang dagway. Ring light. Yes. Para dia oh. Sa makauna lang. Pang selfie. Ay, Ha? Pang selfie. Nagagmay. kuan. Ring light ni gamay Sige, ah. gamay mo ni. Ah, dili man ni ma. Oh. Siga. Rechargeable. No? Mo titising ilo. Abi? At mo siga. Yan basta Siga na. ang siga, siga. Sinagan ba kay Tawag nana? Lucas. Mailan man ako Ah, mukha. oo. Kanang iligpit sa cellphone tapos. Nagpila man na sa Jis. Cheese Dito, lang. dito siguro ni. Ikan ilang Kuan. Ba, barato yan po siya pero umata ka balo kay mystery box gyapon pero okay gyapon kayo. Spiyo man. spiyo. Suga mo. Suga. Nga ka lang, pag maglakaw ka na, ikanang itang diri may ba? Di ka Manili ka maligsan. Di ka mabanggaan. Oh, na. Palungon kayo suga. Yung klaro ganun. Ay! Unsa kay Ay! robot? Ay na lang. Ay, ikaw ang pambato ni Maria. Ana! Social! Channel! Wala na ko na. Diyan na. Wala na ko sidagulan. Swerte kayo, ma'am. Kada kay mo sidagulan. Pag Next. magpakay kas kabihan na, kadili ka mabangga. Lakaw-lakaw ko ani ba? Mura kag kalay ilang taon pero di safety no kanon. Mura man kung bagong nabuang ani. Oh, nanay mo na, nanay. Bago kung nabuang. Bago ani. na po next. Sini na ako libutak sa ulo. Ready. Bukan. Ay, very good. Very good. Ya. Ay, naku. Dahil ko suga. Selfie stick. Kita ka na. Very good. Selfie stick nga Ana, nay. napoy bagong baliunon. Bluetooth. Dili ko kumaili kong selfie, guys. Dili ko kumaili kong selfie. Imo na lang, Muno pa. Ako na ya gito gatag ako nag-video na. Yatag siya. Kumaili kong selfie. Okay. Wala ko kay. Tulanan. Building. Kanda ko, kanda ko. Kana. Te. Ani? Ikaw ilan ani? 1 2 3 4 ika 5. Pangka 5. Ay! Kaya po ganana.
Kwan, put on the water. Ay, gamit ako ni pag mag Underwater. hilig og giving sa lagman. Wala mauman, wala may Nay, cellphone. panaban. Wala pa gid. Bahalag malubos ka basta mo cellphone buhi. Alipay si nanay. Kibay. Nanay USB si nanay. Sa kibay ito. Kibay. Okay gapon. Makanana. Para dulaan mo ni. Oh, Dili pangon. pa, dili Dili mo sa sunod na cellphone. cellphone pero okay gapon gani. Worth it gapon kay magamit man lang. Oh. Arundra. Ay, card Next, reader. pangka 6. Card reader siya. Pangka 6 na na ya. Pangkapila na 6 na. Ramis sa kuwan. Portuguese. Na naka-order ko ginani itong giagi nga dili man to gasiga. Mo tinani to. Ayan do. Try daw, try laptop. Si Ryan to lagi sa una. Try daw. Oh, naka-try to yani nga dili mo siga usually nani mo tong giagi. Mura man gyapon to kinani. Siga ng laptop ron bali. Kasi ang laptop mo siga balikan na pag mo suga uling. Hangal, ignorance. Tiding. Oh. Ay! Misiga! Misiga! Mura pa karon kitag suga na. Bago ba kitag suga ang ni siga. Asahin manggod kay. May mga guba daw mo. Ayan, sa nainay. Ah. Ako na ni. Oh, pero wala ko gamit. Di mo ko gamer. Wala lang na. Wala lang na. Imo na ni. Para kay do cellphone tayo magamit. Oh, mama. Naman yapon dito, giyatag na si papa. Kagi bahin. Okay na imo na. Galing mura ba ko kiruan ni. Mura ba gid kunani si Dagol. Mura mi dagolan ni. Kuhaan ko na, masigong cellphone. Og dili na ko kuhaan. Giyatag mo na ko sa papa ang katong isagod. Dagan kay Kaya binong di maigo ba? Naigo. Nay, Oh, nay. sama na. Pangka 7. Cage. Sada kay naka-order ko kayo ganaw sa Lazada ba? Di aman. Rang sa mystery box ba? Gidungan ako na polo. Ay, oh. Sada kay Diyan, nakuha ni mo. Gani na Dapa. pulo mga buk. Dahan kayo kayo sobrang pagduwa. Oo. Pataban ni apas. Wala Wala ba? Abri pa mi. man o man. Ay Tanjil, apil lang. Tabang rin sa imo koy kay dili na ba nakaabot imo gyud. Oo, dia. Binuan. Alam. Ay, ayos kayo cute kay nga power bank. Tabang pagbukid. Partner sa luwa. Partner sa luwa. Kaya kung nakuha na kasi Mm. mystery box. Oh, try gali. 99 raman. Sa kwan, ano, isa Shopee. Sa Lazada. Shopee mo to. Lazada. Tutka. Naman yung Shopee. Magkahuman. Lazada na tayo naglasada ra akong gikuha. Shopee man minute ko. Pero tanawa gani ang Oh, ang- oh. Oh, really? Ilmi si 11. Si Eleven. Oh, sa kipad. Kipad sulod na no. Kipad sulod. Sa kipad, be. Sa kipad sulod. Kipad na, kipad. Be. Wapa. Pati sir. Sa kipad na, kipad. Kipad. Kipad na unta, kipad. Ay, ya, pupatakan na ako kolor. Ako ana pod. Cellphone lagi. Be, akasugan. Ding. Ayaw, nay. Mabundak, nay. Si mystery box rin. Ginani day ni. Sa dahil nagkambay. Really, andar. Ikaw lang kamo niya, ya. Ipakita ang clip sa kamba. Ding. Wala ginani day ni. Sa dahaw. Guys, ayan ang buwan ko. Grabe, cellphone. Na ay cellphone di ay lagi gyud. Ito pa yun. May charger. Wala man diri. Okay, next package. Ay, sa nanay. Rilo man ako Yung pangitaon. pulo. Ha? Napolo gali. Wala na kabutong 1,000 akong nagasto. Okay, sobra bigit. For cellphone. Wala Tama ina, yung cellphone. Ayaw, sige. Cellphone sa cellphone na lang lahat. Oh, ganda ro. Agree. Gusto mong mystery box. Kasi dinay. Uy. Mi? Yeah, Nang kamera. Ang bago na mga klase. Oh, sige na yun. Video. Edit sa. Labi. Sony. Sige na eh. Sige na. Sorry na eh. Sample sa video. Sige, go. Unsa man ang salamat sa mystery box. Dili, ako, sige ako. Oh, Ako ang nakuha sa chicken cordon bleu. Sige na nay. yati. Sige na nay. 1, 2, 3, go. Ako ang nakuha sa chicken. Unsay chicken? Chicken cordon bleu. Isab, sige, isab. Ako ang nakuha sa chicken cordon bleu. Na ba di ay?
Guys, tinood yun sa tinood. Oh, yaya eh. Missing ko na siya. Ha? Si CJ ko. Sili mo na, yes. Very good. Pang gaming mo na bay, pang gaming. Gaming na sa Tinaw. Upat lagi na ang kamera. Ayo. Upat lagi yun. Oh, nay. Sik. Siko. Ate, wala ka mag-1,000 na ko. May real niya. Pasa ko na mga brian. Sa. Wala pa nani. Oy, pagapila to nga package. Wala na oy. Ibutan dito, tipok ang package. Ibutan dito yan, tipok dito yan. Pag-8 niya. 12 makakabo. 8, pagka 8 na to? Ang primero, ang anak 9, Dili kadua. pagka 9. Guys, perfume. Guys, try mo ni guys, try mo. Pakalingaw siya. May sipon no. Pakalingaw kay. Mura kang nag-order sa mga kabalo tapos ma-surprise ka kay mabot karton. Uy, kuhan. Ay! Naman kayo na nagulo ya? Ay, lahi no? Lahi nga sa'yo bro, palit na pa nani bro. Okay ka pa siya. Pwede nang yapon. Ang problema ang sa agil sundan nila ko. Kana gyud do. Kanina ako marunong sa insuldan. Tungtunganag TV. Ba nagkana ko first train. Libimin. Ayaw. Silibin. Kani? Ano? Rini. Nanasan. 10,000 mo na. Neneng. Kaserte ni Bulkir. Speaker. Yayaw. Speaker. Speaker. Mag-speaker. Speaker lang. Uy, speaker! Tumbler. Ay, tumbler. Ay, basin tumbler nga ka-sounds. Tumbler nga speaker. Speaker nga tumbler. Speaker gid ay. Sagong ng wire din ay. Speaker. Speaker nga tumbler. Jibil. Isa, Jibil. Pangit ko nga nagbubuhan. Lalaway baka pa nag-iyo ko na yung kumain. Sagong wire. Kana. Mao ang wire ya. Masako lang Maya mo. lang kay. Maya lang na Adili mo naman. Masudlan magkaroon ng tubig nay. Masudlan ng tubig. Speaker mo ni. Speaker gali. Oh, speaker din day. Design, pang-design din sa Anak ko, pag-order ka sa Lazada, kaya 1,000 big. Tagay ko nanay baligyan ni mo rin ni. Ako ya mag-order ko ya. Okay, ang warto. Ana sa lagmar amang gani. Walaan. Sports. Isa na. Panulag yun. Motor. Ay! Break. Ay! Kamani, Kamira! Ay, kamani. Kamira. Ulok ka. Hala, may bira-bira. Kasi wala. Ay, dashcam. Dashcam. Ay, dashcam. Naman kay ama to te. Pero dili man kaning mga tinaw siguro guwan ni siya, bro. Review. Sa ako na yun. Sa helmet ba? Dire sa kama sa kanan auto. Itaod sa Oo, pag-ibig mo rin mo rin. Auto na sa auto. Pili sa kanan tayo. O di ka tatay na na. Isi mong bike ya. To bike nimo. Tatay na. O ibahin. Doon sa ada. Memory card ko lang ana. De. Ay, nawa ko na nayo. Dako nga box. Napulo kami mo record sulodana. Pare sa quad dashcam. Ito na last guy, last. Guys. Last na Ay last. na natigi. Daghan kasi. Didididing. Pila yung nabera niya? Wala ka na 1,000 niya? Oh, 9 nan. Ah, tarak dulan. Bagong dulan mo ya. Ay, Uy, Kwan! Sino po? Ya ako ya. Ya ako na lang ya. Ako na. Like, Kwan! Yaya ba? Ako na yabi yo. Yaya kay Pero pila si Mr. Ana ba ako kanina pag naina na ako ah. Lo. Ay, skinon! Ay skin. Sige. Lingaw ka. Asa ba? Baka naman mo na Oh. Tising na lagi ko eh. Ayo. Ibuta sa dia na itipok mo na. Itipok sa inyo ni pangatag-atag. Dapat niya ka makikwan. Pero ka na sa wireless. Pagkadulan ako buwan cells. Eh? Daghan na kayo oy. Saan ni Pagkon? Sensa! Oo, bitaw na bitaw ba? Kanila. So, mo na to. Mo na to tanan niya ba? 9K. Mo lang ni May. Sa 12 boxes. 12 mystery box. Ah, kawalay pa sinada na may ari. Ayaw. Kanin karton ni mo sila na sa kusina oh. Ano na kay USB ah? Naboy ito, nadi ako ngutang ko na stand. Card reader. Atong kon. Oh, kana guys, try ninyo ni Kwan, try ninyo ang mystery box. True? Mga Kwan, ganun. Try ninyo ang mystery box guys. Gubutan kay ani mo rin naman baturan. Gano'n yun sa Basta kay sa Lazada na ko ni siya gikuan sa Lazada na ko siya gi-order. Nalaban niya. Apil ni? Dili naman ni Ang ngalan sa tindahan ko asa ko ni Kwan guys para sure akong ilang sa description sa link sa caption. Naran chicken ko nimo. Kana, Pasinti nimo.
May gin Mr. Box baka nakasabot ang problema. Sa kadagan pwede man i-apel pa gid ni. Kadagan problema. Ana pag yun nawa na. Di na mo na ibang zero. Di na ka makabaw ka na zero. Oy, thank you guys so much sa Lazada Pizza Malinga Store. Nakalimot na gigisi-gisi na. Asa man tungan kuan ako na order. Pero try ha. I-try ninyo og kuan guys, try ninyo. Order, mystery box. 9K. Bawi na kayo. Kape man na. Uy, na kayo. Asa May ni ngalan sa agyo ni Radeni. Really good. Your little mystery box kay di mo nga kabalo kung sa imong gikuan. Kaya tong giagi kanila mong nadawatan og katong isa ka Aday na ba? pambabae. Kami uban ko Pang make up ng- Inani. Try ninyo og ganang kuan guys, try ninyo og ganang kuan ang kaning link sa ibabaw. Like kayo. Try ninyo og kanang order gali. Ingaw-ingaw lang ba mura mo nagkataw og gift sa inyong pagalingon bitaw. Swerte naman ko. Kanang mura nag-exchange gift kasi imong pagalingon try ninyo ang mystery box guys, malay niyo. Swerte lang Di yun. pa ko katuwa ni sa una nga na inani kay pero nakita ko nagkuan ba nakatry ko kay atong nice sa ka-vlogger ba nagkuan siya nag oh nang ina bro. Oh vlogger Ilang daan ba o to? ako. Butang tani. Wa siya nakuha. Butang tani. Oh, pero nalingaw ko sa idea ba nga pag abril lang Dayon, kay bilang matingalay ka ito ba nga wala kay kanang aba tingala ka ba kung wala say. Wala din, kabalo ano. Okay, away na. Natingalay ko pag abot gina imong isang karton nang iabot. Pag abril na ko kinani. Pero guys, thank you so much for watching guys. Try niyo ang mystery box o kana lang sa nga kuan. Kami ang real me. Tanto na. Nagka-real me.